everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Lo, niya nang atsa. Usya man ni mga atsa. Ibong kagkos bungbong nga gigikanan sa lagubo. Usya. Pero nanangin ka ba ni Maning at syaho ni mo ang bungbong? Ulo, ugyatagan ako niya pagtugot. Tuwa na sadlo. Na ang nanapitaki ka ng naglagubog April. Sige, atsa na pahi na sa bungbong. Sige lo, paraplin lo. Oh, mapadapin ko. May bitaw bang atsa sa bungbong? Paraplin lo ha, uspan ko. Sige. Ha? Ayaw na maglamas ka. Lo, Nahilo. wa na tuod ang lagubo. Wa na lo, nahilog na. Gabriel, Oh, uy, Gabriel, kamusta na? Naba ng bumbong gikan ng Mount Lagubo? nahilo man noy. Ngano bang gibiyaan man ni mo si Marla? Bantay siya maning. Muli sa lang ako ni Marla. Kay, nakalimot ko kung kagalingon ka ganina. Ha? Ug ako siyang natuok. Unsa? Imong natuok si Marla? Imong natuog si Marla. Tuwa na sa. Tuwa sa ubus. Pero nga nung mibalhin man sa ubos. Sigurado mo, gagikan sa bumbong ang Lagubo. Ha, Gabriel? Sigurado na Kinahanglan masundan ko ang lagubo. Ug masusi ko kung anong nagbalhin-balhin kini. Manang, badbari ko sa kapus, be. Marla, ay kuan, dili man na mahimo. Dili na ba day ka maluhoy na ako, Manang? Sukat sa bata ako. Ikaw na ang nagbantay na ako. Kunya karon, makaantos ka nga magtanaw na ako nga nagkalisod. Nahibaw ko kung unsa nang nahitabo nimo. Gusto kang makaikyas, Marua. Si Marla ko, Manang. Ako si Marla. Wa na siya. Wa na ang babaeng nakaitom. Ha? Busa, badbari na ko sa kapus. Tangtangan ng giputos na ako nga pukot. Sakit na kaya akong kalawasan, Manang. Dini tugikan ang lagubo. Narasama. Dini kita. At sahonin ako ang bumbong. Itao pa. Nagkaton ko ni bumbong be. Dalan ni usap. Kalikon ining bumbong nga kahal ining dapita. Pero hindi ko mahunong sa pag-atsa ini. Hangtod nga ako ning mabuslutan. Sahon ko pa ni. Kinalang mabungkag din akong bayan na sa bumbong. Ni apa. Ay, Manang. Tagtangaw na ang kapos sa kong kamot. Ibalik na lang di ko makahuman akong CR. Mag-CR ka? Oo, Manang. Please, kuhaan na ang pukot. Sige na, dali Mag-CR man ka, ha? Sige, tangtangan takas gapon. Pero, isaad in taon na ako na dili ka magpabadlong, ha? Na ako sa maayong pangunahon na, Manang. Busa tangtangi ko sa kapos. Sige, ayaw paglihok. Nana, nabuslutan gina ko ang bumbong. Gini, malangkat na gini. Langkaton ko ng bahina. Niya. Gahi. Gahi mong langkato na. Buslutan ko lang gini bumbong ha. Niya, matsa.
Tapos na ang bumbong din sa doon sa kwartos kilid sa tanan. Ako ning nagkaton og tiwas. Hindi pa. Tapos ko taligid ako ning bumbong. Balangkat na gini. Uy. Usa man ning bumbong. May sapaw man din eh. May double wall day kining bumbong nga dinis Villa. Usa to? May nabuak sa sod sa bumbong nga akong gibuslutan. Maarang na ko anang gibuslutan akong bumbong. Musuot ko, iko ko masuda. Aron masusi ko katong nabuak. Sa baka to. Gituyo gini pagbuwag kining double wall. Subayan ako ning paingon dito sa ditong dapita. Subay lagi ko ani. Iko lagi nga maarang mo sa katao kining maong double wall. Uy. Tuwara sa may nabuak na sab. Kinalang matultulan ako ang gigikanan sa nabuak ng mga butang. Kangi ubayin ning dapita. Oh, natangtang na kasgapos, Marla. Salamat manang mag-CR na ko. Oh, nganong mihunong man ka? Sud na sa CR kung makabalik ka na dire sa imong higdaanan. Marla, nganong mura man kag nabato? Mahadlo ka bang musod sa CR? Uy, naunsa manggod ka oy nganong wa naman ka maglihok? Marla. Naganaman kang ngipit kining bahin sa double wall. Nagkaanam na ko gaduol sa nabuak. Unsa ang gikalang gisigihan og buak sa? Di sa ko makadagan kay igor gyud kong makalihok gamay ining double wall pero okay na lang. Ang importante nga madumduman na nako ang gigikanan sa lagubo ug sa mga nangabuak. Lo, wa naman magtigo si Gabriel. Gabriel! Hain ka naman! Lo, kinahanglan ato ni masusi. Dali, manaog ta sa ubos. Naun sa si Gabriel, hindi naman siya noon matubag. Oh, Uy, uy! Manang! uy, Manang usin dito mo! Nganong napakitabang ka? naun siya. Naun siya. Usa! Nailan ko ni Marla. Usa. Giunsa ka man pag-ilan ni Marla. Ay naman si Marla. Nakagawa siya sa kwarto. Usa! Dili! Marla! Marla, hain ka! Marla! Marla! Marla na! Wa na lagi diha. Wa na diha sa Marla. Una siyang nakagawas nako. Dili! Ganong imo man gibatara si Marla siyang kapos, Manang! Nagpakiluoy siya nako. Kay magsiya siya. Oo niya. Sa diyang ako na siyang nabadbaran sa gapos o sa pukot. Oo niya musod na unta siya siyar. Apan kalit lang siyang mihunong sa atubangan sa putahan sa siyar. O wa na siya maglihok. Wa na magtingog. Mauto nga ako siyang ihikap. Apan kalit lang ko niyang gitukmod. Kinuo ko! Marla! Marla! Naunsa ka magsat. Nganong nagpadaka mo ni Marla? Nalingla ka ni Maruwa. Pero, dili ba? Nga dili man makapunto og dugay ang daotang espiritu sa lawas ni Marla. Pero makasud kayo siya, makapuli siya.
Uy, pagkadako sa akong sa. Dako yun kayo. Gabriel! Gabriel, hain ka man! Pagkadako yun sa akong sa. Dako yun kayo. Gabriel! Ah, Gabriel, hain ka! nawa sa diay si Gabriel. Oh, dali ay itong pagitaon si Marlaw si Gabriel o ingon man si Iljen. Uy, kadagan na ba sa atong pangitaon nun, oy? Wa ka ba magkabantay kung nasa mo paingon si Marla? Wa, gyud. Uwas ko sa bilya si Marla. Asa man ka ni Pengon? Marla! Marla, anak! Sa kakawayan. Susiyon ko sa kakawayan. Oh! May tao nagbarog sa kilid sa bugbog sa villa. Si Tony ka na! Tony? Tony, naon sa baga? Tony? Inala mamatay siya. Oh! May gigunitan siyang hunting. Oh, Tony, nganong nagbitbit ka ng hunting? O sa may problema? Mamatay siya. Oh, Tony! Oh, nag-anong siya doon ako. Tony! Nakailan ka pa ba na ako? Tony! Inalang mamatay siya. Oh, Mamatay siya. kausap ni siya. Inalang mamatay. Mura ba siya magkailan ako? Inalang mamatay. Blanco kaya mga mata. Inalang Tony! O sa may tabo ni mo? mamatay siya. Tony! Nakakita ka ba ni Marla? Ha? Mamatay siya. Mamatay siya. Musul ko balik sa bilya. Mamatay. Kausap ni mga tao din sa bilya. Ano ba kanitang nabuang ang uban? Oh! Tony! Tony! Hulungan ka ng gibuhat mo! Hulungan ka! Utsa naman yung dapit ang akong nasumukan. Iuban sa kaya din eh. Ngit-ngit na. Saan ka ning lugar sa? Di na ko makita ang nasa unahan ining dubulwol kay ngit-ngit mo kayo. Oh. Kinsa kang namuak diya sa ngit-ngit? Kinsa ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.